Hoy, Mr. Lim, nagtak-ang og kalahat. Sure ko, magluto yung ka ba? Malamang yan sa may pakinim og magluto ko diri ah. Unsay paki, ikaw ra ba nakahurot sa isdang sinugban ako tong niagi? Pasangin nan pag yutabang nga nag-igor ta nagbantay sa iro naghurot ato. Pasangin lang na po mong iro. Pero patilaw ba buntaan na imong niluto, eh? Tilaw jud ka. Oo. Ah sige pero sugoon ti ka. Kasi may problema, ang sa may sugol mo. Ah palitis ako Bombay dito be. Bombay ra man day. Oh. Pagpait sa Bombay ko lang og lamas oh. Bombay ha. Bakalang suguon, basta makakaon. Okay. Oh, dala Mr. Lim mo, Bombay. Ay puti ka may nakalimot na pug ko pa. Basta naman po. Kulang pa day ahos. Taan. Ahos lagi kay mag-adobo ko, adobo lami Ahos kay ni. na? Oh, Wala na. wala na ahos ra ahos. Taygab. Sama po ni si Mr. Lim manugo nga. Di man tibuon. Oh, si Lim. Puti ka may nakalimot na pug ko paps ba. Anapod. Luya na lang ay kabala ka kay lami maginatong adobo. Pag kumpleto og lamas. Lami gina. Kalit ako. Oh, luya na lang. Last na lagi na ng sugo. Kapuyag, balik-balik sa tindahan. Uy, perti ba yung layo ah? Dito na ni. Bakit? Oy, Naroy ah. oh, be. Napay sobra oh. Ha? Sobra. Ipalit lang tuyo. Klaro. Kaya toyo. Tuyo kay mas lami ang adobo og nay tuyo. Pwede naman siguro na dili tuyuhan ang adobo. Pataka naman hinoon ka na bre adobo nga way tuyo unsa man ang sinigang. At kaya po niyong manugo. Hindi man nimo tingbon. Sunod yan eh. Huwag musugoon ko nimo. Tingo ba ba? Para di ko magbalik-balik dito ah. Reklamo ka, di ka kakaon. Hindi ko palit na kayo. O pagpalit na dito ah. Lamador sugoon, maray trabaho. Gaya po ni si Paploy sa tuyo. Tanawan niya kung adobo nang lustad na. Wapa niya po naabot. Slime. Oh, ang tuyo. Sabi ko, gaya po ni mo naabot. Awar ako ng manok ng adobo nang lustad na nga. Ram, kagtala nga. Layo kayong palitanan. Amin na nabi, di, nidagan na lang na yung taka. Ay, salamat. Tapit na gud maluto. Ang pwede maluto, pero anya nabi, kaya na pa ko nakalimtan. Napod. Naunsan man yung taong ka nga. Makaunong na kita pero dagdan mo po kayo sugo. Tagi-tagi pag yun. Ay grabe ka ni mo katapulan oy mo reklamo naman hinoon ka nga pila raman ang taon na akong sugo sa mga nga. Igo raman kagi pamalit makakaon na ka. Igo na lagi mamalit pero ang tindahan as naman pong layo ka. Isos ni mo oy magreklamo naman jud ka. Asa man jud ka papalihon ti ka. Makakaon ka niya mo palit kag paminta nga last naman na. Di mo palit na lang ko niya. Mapalit be. Asa mo si Silvio ning tuyo? Urot na. Grabe po ka tuyo oy. Tag-20 na ron. Tulo ka paminta ha. Last na niya. Last na lagi na. Bantay na pa'y sugo lagi. Di ka kakaon lagi og sige kag yaw-yaw. Kapuyag balik-balik sa tindahan. Uy, perti ba yung layo ah? Tugaya po ni si Papi sugo og paminta oy naunsa naman niya tong biluto diri nga adobo diri ah. Live. Oh, nakapaminta. Susugaya po ni mo sugoon oy. Mura dool ang tindahan. O dara, luto na o. O hapit na ni maluto paps, gamay na lang kulang ani. Lunod ako ni paminta, luto na ni. So, pasabutan na, makakaon ako. O makakaon na ka pero pangandam sa dito mga plato, kanon, paghukad na daan, plastar para dito na takaon. Binakong na po palit ng tindahan. Wala kay plastar dito ka, pagplastar na ako. O pagplastar na dito ah. Dali na ha. O lagi, naunon ko na ni. Anang kanon. Ang plato, kutsara, tagsami. Ah, may kayo ka ha. Ano mo ha? Awang kanon, bagan kayo. So makaon na ta. Alikot, tempa paps. Nangandam ka pero nay kulang. Kulang na naman ako. May kanon, may plato. Usa pa may kulang, may baso. Unyang matukan ka. Tubig na, tubig daw. Pero mas lami ang tubig kung bugnaw. What? Ay, ano ko kahit ano eh. Siyempre, mo palit ka para lami. Gani kaya itong kaon, no? Na? Kasi pwede naman palit, Mr. Lim. Minang humana itong kaon, magigutong na kay ko. Kaya matukan ta. Bi! Asa may wanay sinsilyo dira, ha? Ay, napaday na rin. O ka na, palit na guys ito, hurot na. Para bugnaw kayong pagkaon. Ayun sa kaon na ulat ako ha. O, wala to, di ka, salinan, di ka. Bantay, lagi ka. Palit Lagi. ako. Palit, pagdali, ha? Yung kaon na, di pa naman manugo, guys. Sila yung nalang. Ay, atian, yung bataan eh, oy. Nga, pag-ipunin mong nangayan na. Atian, yung bataan eh. Ano ba, kasi mo ayun sa kaon, di mo palit ako, guys. Sabi ko ka mag-abta ng punta kapas mo, mapalit kang ayos, eh. Tama, hindi ka na kung kaon eh mo. Duha mo na kabaw, no? Hurot din eh mo. Nipos na. Ati, akawana, wadyo ko kabalo siya, oh.